So mga core update sa balay day nga kuan day ko mao na ni siyang mga 40% pag ginahuman jud sa balay nga ipahay mo na to sa man aron nga pati mo banaasa man to. Uy. Buing na. Boss. Galon. Unsa man ay mo gidanga ka banha ba nimo? Kayo ay. Unsa man na? Sa lugar diri, boss. Uy taga-anahaw man eh. Oh, tag-anaw diri. Taga Galon. Galon. Mga branded diri ako mga galon. Ikaw ra akong pahanunan ni kay ikaw may akong nakitan diri ah. unsa man ning mga galon? Sudan ni mog tubig. Ha? Sudan. Tubig. Subla tubig nga kahugaw ani oh. Mori kamat ka tong matitanos ta ani. Tuyo na ko na boss kay istak na dito nya wa kay na gipahibalo ba? Okay, balo. Wala bugan. Oh. Imo na hinlo. Sinaw pa kay na star sinaw. Samay gusto mo. Ha? Basta sama ni mao. Branded ni branded. Groban. Gen Groban? L4. Oh, ang power na oh. 90. Ting power ana. Oh, pwede ni siya nimo kasudan og mga tubig nga kanang mga lubog. Oh. Pwede mo tinaw. Mutinaw na. Oo. Ano? Kani oh gold. Na pay gold. Gold. Ikaw pre na, paino ko 500. 500. 500 ring isa. Oh. Iksawan, hamay mo na. Hala po na nimong mga kwan oy. Uy, na ito. Sa taon yung maligyan ning bata oy. Gold, ni anay kwan. Ay, nay blow. Hamay man yan gadon. Kina correct pa din kani. Bus. Now, hamay man. Kini baso. 500. Gold. Nay gold. Unsa Silver. man taon yung maligyan ay. Ulin. Di ka. Boss. Uy, di. Hoy. Uy, ana pugsa di man ako palit sa mo oy. Galon. Boss, galon. Nabuing mo yung bataan oy. Inyo na ko 350 gold. Ay hamulin. Mao ni iyang sus ginuo ko. Maligyan. Dali sa boss, dali sa dribe. Ikaw na. Mamaligya gali ka, hinluy po do. Magduha-duha man ta tunga pod ani nga grabe. Wala sa Hugaw pa man ni sa gawas ra may hugaw pa ni hugaw oh. Awa, awang sud na oh. Awa, pakita unta ka. Awa. Grabe ka po. Libre na siya kwan. Ay katawa boss, ano ni? Libre na kanang steel hook. Bayaran mo ni Sinso. Ay katawa. Ay katawa. Daw na. Kapin. Pataman. Pataman. Kuda. Nabuing naman yung bataan. Bukod ng relax.